Balay nga gihimong pabangan sa Mantawi City na sunog gaganinang buntag. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan, miulbo ang sunog sa usa ka sulunong bahin sa barangay Basak, Mandaue City kaganiha nga nakapaukay sa mga residente. Mag alas 10 kaganiha gialarma ang sunog sa sulunong bahin sa barangay Basak. Daling miresponde ang kabumbiruhan sa nagkayo nga panimay sa Maydan H. Abeliana. Apektado sa sunog ang balay sa pamilyang Barneha nga gihimong paabangan. Ang istruktura niini ginama sa light material maong dali ang pag-ulbo sa kayo. Duda sa tag-iya, electrical ang hinungdan sa sunog kay duna sila'y nadungog nga paka-paka daan. Pipila ka adlaw sab ang milabay, duna kuno sila'y nabantayan nga talagsaon. Silong na ito ko ng aso. Gusto mo ni-aso, sir? Kamantay ka? Lagi ka sa breaker. Mga duha ka adlaw ko na magpiti-piti abi daw ilagara na kit sa awang sudlan ng bugas ba. Oo. Okay ba basig kuryente siguro to spark siguro ba. Alas 10:12 sa buntag gideklara nga fire out ang maong insidente. Matud sa kabumbiruhan, ang maong balay dunay dili mo menos sa 15 ka mga kwarto nga gipaabangan. Sa pagkakaron, di pa sa matino pila ang kinatibuk-an nga danyos sa maong sunog o kini pa ang gi-follow up sa taga BFP. Gibanabana sa BFP land nga moabot sa 160,000 pesos ang estimated damage sa maong alarma sa sunog. Sa pagkakaroon, pasab sila mutino kung unsa gyud hinungdan ini apan daghang mga anggulo ang ilang gitan-aw o gisusi karon. Lan? Okay lang, salamat, Nico Sereno.